pag-ampo alang sa mga banay. Among langit nung amahan, mahigugmaon ug maluluyon. Tiguma ug bantayi ang tanang mga banay sa hingpit nga kahiusahan sa gugma ug sa pagtinabangay sa usag-usa. Itisok sa matag sakop ang diwa sa pagsabot ug pagbati. Ipalayo kanila ang panagbangi, kaligot-got, ug ginagmayng bikil ug sa ilang panagsang kapakyasan, ipatuhop ang pagpinasayloay ug kalinaw. Hinaot paunta nga ang gisaluhang gugma ug pagmahal sa mga ginikanan mahimong tuboran sa mahigugmaong kabuutan ug disiplina. Hinaot paunta ang ilang kaligdong ug kamatinud-anon makapadasig sa ilang mga anak. Isilsil sa mga anak ang pagtahod sa kaugalingon aron sila makapakitag pagtahod sa isig kaingon sa ilang mga ginikanan ug sa ilang labaw, ug mutubo sa gawas nung kahamtong ug sa malulot nga kalipay sa panaghinigalaay. Himua ang pagbinatiay ang pagtahod sa mga banay usa ka timaan sa Kristohanong kinabuhi dinhi ug sa umaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga among manunubos. Amen.